Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Mao na'y nagkaingon ni mo, Leslie. Mao nang wa ka mamayo tungod kay kuwang kas pagsalig ako. Dako kong pagsalig ni mo. Hinom! Di ko ni mo mahimong supakon. Kay kung magtuman ka sa mong gusto, maparihas ka ng tigwanga, mga matay mong tanan! Nabalaga ko kung imo ng buhaton, Idana. Wa nila ing solusyon ini, Nelson. Naibaw kong lisod ni buhato ng akong desisyon. Pero mao ni ang himuon para sa kaluwasan sa tanan. Kung mauna imong buhaton, mas maipag. Muuban lang sab ko nimo. No. Wa ka makasabot sa imong mga gipanulti, Nelson. Idana, usari ko nasabtan. Nining kalibutan na. Gusto kong mamatay. Uban nimo. Dili na nimo ang buhato, Nelson. Huwag ko mahadlok, Idana. Bisag unsa pa'y mahitabo. Pagkatamiso na kong mamatay sa ngan sa akong gugma nimo. Kaysa magpabili ng kalibutan na nga wa na unyay kapuslanan ang akong kinabuhi. Kung wa ka sa akong pananaw hangtod sa hangtod. Nelson. Idana, gugma ko kayo ikaw. Nelson. Papapasaylo ako. O sabay na itabo ni mo, Leslie. Anong imo maning nabuhat na mo? Pasaylo ako ninyo, Papa. Wala ko mahibaw sa akong gihimo. Papa, unsay na itabo? Ginoo ko. Leslie, ikaw ba ni? Leslie. O, Nelson. Edan. Ako ni. Ginoo ko. Unsa man nahitabo si Mundagway? Pasaylo ako ninyo. Nagbasol na ako sa kong mga nahimog sa... Tabangi ko ninyo. Unsa na ba sabning dramahan, Leslie? Pahawa itaw ko maghimog drama, Papa. Sa imong gibuhat na mo, ihimog yapon ming patuon sa imong mga kabuang. Utang buot, Papa. Giangko na ako nga dako kay kung saan nga nahimo ninyo. O ginaot ka makapasaylo mo na ako. Hilom! Wa kay angay nga mga ayo og pasaylo na mo. Naghatag ka lang og dakong kauwawan sa tanan. Daghana ang kinabuhi ka nagkalas tungod ninyo. Busa ining imong gibuhat. Dili ka na mo mapasaylo. Layas din eh. Og ayaw na pakita pa na mo hangtod sa hangtod. Utang buot, Papa. Wako'y anak nga demonyo. Pahawa og layas. Papa, gusto na. Ayaw siyang labanin, Nelson. Kung dili ko ninyo tabagan, mas may pagmagpagkamatay na lang ko. Pagpagkamatay! Papa, Pasag din ninyo siya. Tibisag magpagkamatay pa siya. Dili na niya mabalik ang kinabuhi sa mga taong inosente nga nangamatay tungod sa ilang mga kabuang. Buset, gilapas yun mo nga kung mando, Leslie. Masuway ka na ko. Magbasol ka ni mong gihimo na ko. Nganong dili naman lang ni mo dawaton ang kamatuuran, Ronnie. Nga ikaw ra mismo mo'y nagbuhat sa kaugalingon nimong kapildihan. Unsay kapilian? Suma, dugay nang naangkon sa atong kaliwatan ang kapildihan, Ronnie. Og wa kay kadaugan nga maangkon, pinaagi sa ngilad nimong mga binuhatan. Hilom! Ikaw rin midawat sa mong kapilihan. Pero ako wa! Wa sa kong bokabularyo nga mudawat o kapildihan, tili. Kay sukad masukad, wa pa kong mapildi sa akong kinabuhi. Nagdamgo ka lang, Ronnie. Wa ka magpuyo sa realidad ni ining kinabuhi. Ang naglabiran ni mo mao ang pagpanlimbong sa imo rasang kaugalingong anino. Makita unya nimo, tilde. Ha? Akong ipamatuod nimo nga nasayop ka sa imong gituhuan.
ipakita na ko sa tanan nga si Ronnie ra ang bugtong magmanaugon ining kalibutana. Ha! Gusto na ang paghilat, Leslie. Pasaylo ako, Nelson. Gikapoy lagi ko sa kong kinabuhi. Wala ko masayod sa akong pagabuhaton. Mas may pagmamatay na lang ko. Ayaw, Leslie. Naapay panahon aron ka magbago. Pero sa pa may kapuslanan kung magbago ko. Kuningon ini ang akong hitsura. Ang akong panit. Kahadlok ka na ang akong nahong sa tanan, Idana. Naapa kay mahimo aron maayo ka, Leslie. Ang saman. Makatambal pa ba ka na ako, Idana? Kung mabawi nimo ang agati, ug ihatag nimo diri nako. Dako pa kaayo og purahan nga mamaayo ka pa, Leslie. Leslie, paminawa si Dana. Sunda ang tanan niyang gisulti nimo. Tungod kay dili pa uwahi ang tanan. Aron makahimo taong maayong mga butang nining kalibutana. Samtang buhi ka pa. May dako ka pang kapuslanan para sa tanan. Sunda nga ako gisulti, Leslie. Mao na lang niya ang bugtong paagi nato aron maluwas ang tanan. Kay kung dili nato mapawi ang agati, dili lang ikaw ang mabutang ini sa dakong peligro. Mas daghan pa unya ang mabiktima kung gamito na kini ni Ronnie sa dautan nga mga pamaagi. Pwede yung sukuan ni Sir Pipito eh. Mo lagay. Di ginabadawat si Leslie. Gani, wa niya ilhang anak. Bitaw. Heh, Marisi. Mao na angay niya badong. Angay lang gid nga dili na si ilhong anak kay wa siya batasan. Mao. Di ba? Buldo. Oh, mo lagay. Tinuod na, Bads. Dagan na kayong higayon nga gihatagan sa tiyan sa iyang amahan. Pero gibaliwala niya tanan. Hustogin mo, Nainang. Ano ni nang binatatyo? Para na ko no badong. Bads eh. Mas mapasaylo pa nato ang taong buang kaysa ni Leslie nga nagpabuang-buang. Tinuyuan mo na niya. Busa iya gid ang agwantahon. Mo na niyo. Nagbahad na ba siya nang? Mo na. Nga maghikog na lang kuno siya. Asos. Mo na kayo mas may pangbuang kaysa magpabuang-buang. Pero, kung siya nagyapon ang alkansiya na, Bads. Siya nagyapon alkansi. Kung mo na iyang buhaton, magkikog siya na, butlang. na niya, Bads. Di na gid na ang tuhuan si Leslie. Kay kinaiya naman na niyang perming mamakakgod. Magpaluoy-luoy aron mailad ka siyang mga binuang. Husto bito. Mo lagay. Tinuod ginigipandol ninyo, Nainang. Wala nang nasan. Mao bitong wala siya panangbulinga siyang amahan. Tungod kay di nakatuhuan ang tanan niya mga drama-drama. Mo lagay. Sobra na kayo, Badong, Bads. Oh. Ang panahon na yun mo'y naningil nila. Mao, lisod sa kandawato ng Leslie ay. Ilabi na ang iyang naong. Ay, ang naong nga. Lupit may abat. Ay, nakakita bitaw ko niya, Bads. Pwerte nagingil arag naong, eh. Mura nagagwak-wak sa kapitulyo. Dili ka na. Ha? Lay, ayaw lay. Ayaw, Bads. Bitaw. Murag sakto gi ka nang. Ha? Natumbok gini mo ang parehas og dagway ni Leslie. Basta mga hako gani, Bads. Mahimo ginang wakwak. Mao nang delikado gid kayong dili ta makontento sa tong kinabuhi. Din kabagi ka, Leslie. Koan, dito ko gikan ni Papa. Talitsi. Gisupak gini mo kung gusto. Paminawa una ko, Ronnie. Ayaw ko patuwa sa imo mga kabuang. Tungod ini mo gibuhat, doon na kay dakong silot nga madawat. Ronnie, ayaw. Ayaw imtaw na yung kugot sa... Hey, dali na yun! Utang buos, Ronnie. Ayaw ito nagbuhatan ako, Ronnie, please. Angay kang kapuson. Ronnie, paminaw. Ato sa istoryahan og tarong. Paminawa una ko kung ganong ako ni Gihimo. Wako'y angay paminaw ni mo. Kung dili ka maminaw ini, kitang duha may malaglag sa kalautan. Nabuwang na ka! Wako'y panahon sa mga tao nga sama ni mo! Ronnie! Ronnie, kadit lang mag-istorya na ta! Ronnie! Panuway! Ipauwahi ang tanan, Leslie. Tiyatildi pa sa ilo ako. Naluoy kayo ko di mo, Leslie. Tungod kay nabiktima ka sa mga ambisyon ni Ron. Gigamit ka lang niya
aron makuha ang iyang kaugalingong interes. Dako kayo ang ako pagbahay sa kaugalingon, tiya. Tungod kay wasat ko matagbaw sa akong usang kaugalingon. Bisag gihatag na sa akong amahan ang tanan akong gusto. O karon dako gid kayo ang akong pagbasol. Ilabi na nga nawa na ang pagsalig sa akong mga kahigalaan. Ang akong pamilya. Ilabi na gid ang akong amahan. Daghan na kayong mga kinabuhi nga nakalastugod sa among mga daotang binuhatan. O ako may nakaigon inig tanan. Gibasol na ko ako kaugalingon, tiya. Kumusta ka na, Papa? Di pa gyud ko okay, Nelson. Di na ko matugkad kung asa kuhaan ni Leslie ang kabaga sa iyang naong. Nakuha pa niya magdrama din aron patuhuo na sabta sa iyang mga kabuang. Tingali pa. Dili na nato mahatag ni Leslie ang pagsalig. Pero ang bugtong tingali na itong mahatag niya, mao ang pagpasaylo. Uso'y pasaylo. Pasaylo? Pila na kinabuhi ang iyang gipatay. Pila na ka-inosenteng tao ang nag-antos tungod sa ilang mga kabuang. Wa ko'y pasaylo nga mahatag nila, Nelson. Angay silang mabilanggo sa tibuok nilang kinabuhi. O gani, bisag kutluon pa nilang ilang kinabuhi, dili papaigo aron ibayad sa mga inosenteng kalagan nga matay tungod nila. Tinuod, sakit gid kaayo ang ilang gibuhat pa. Kitang tanan, nabiktima sa mga kalaki nila ni Leslie o Ronnie. Apan ini higayon na. Sa naitabo ni Leslie. Tingali, mas ipakita na to niya nga di tasama niya. Ato gihapon siya gipangga o gigugma isip ako siyang igsuon o imo siyang anak. Kaya bisag unsaon. Bisag unsa pa siya kadautan pa. Dili na to ikalimod nga ang kamatuoran nga imo gid siyang anak. Wa ko'y anak nga demonyo, Nelson. Dili gid ako sa mapasaylos tibok na kong kinabuhi hangtod sa akong kamatayon. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!